PNP mikuha pagbalik sa mga armas nga girikol sa City Hall. Cebu City Mayor Tomas Osmeña gitangtangan og police security escorts. Pulis nga nadestino sa Cordova, duha ka adlaw na nga nawala. Kanhi kapitan ug konsehal sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Karkar, gipusil patay samtang asawa ug anak naangol. May hapon Sugbo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Kanhi barangay kapitan ug karon konsehal sa barangay Napo, Karkar City gipatay kagabi. Kini gi-aksyonan ni Nino Libona. Samaran ang asawa ug anak, dihang gipamusil sila si Konsehal Mario Labra sulod sa ilang panimalay sa barangay Napo, Karkar City kagabi. Patay na pag-abot sa Karkar District Hospital si Konsehal Labra. Ang iyang asawa nga si Jeronima Labra, samaran sa wala nga bukton, samtang ang iyang anak nga si Cleborn Labra naigo sa tuong paa, human sila giapil sa pagpusil. Nagtanaw og TV ang pamilyang Labra, dihang misulod sa balay ang namusil kanila. Giwaling pa sa namusil si Konsehal Labra ug gitiwasan sa pagpusil. Ang namusil nagtaptap sa ilang naong ug misibat sakay sa motorsiklo. Politika ang usa sa motibo nga giimbestigar sa kapulisan tungod kay nagplano ang konsehal nga mudagan pagkabarangay kapitan karong barangay elections. Lantawon usab nila ang kalambigitan sa ginadili nga drugas. Hilabi na nga nadakpan ang anak niini sa miaging simana tungod sa kalambigitan sa ginadili nga drugas. Atong unag subay ang sa politika. Other instances at ato gyapon ng palaw mato investigasyon para makuha ginato og unsa gay motibo sa maong pagbanhig. Nakurat ang kabanay sa biktima sa nahitabo kang Mario Labra nga ilang gihulagway nga mayong tao ug walay kontra sa ilang lugar. Nanawagan ang kabanay sa biktima nga makonsensya ug mosurrender sa ilang kaugalingon ang nagpusil sa pamilya. Gusto ko konsulta na sila kay wa pa kay kuan gyud. Klaro nga kuan sayo iyang kaso ba. Pero wa gyud sa kontra pagkatinuod. Ug kinsam gani to naghibo sa akong bayaw nga grabe yung pagka buhat ninyo. Hinawag pa yung nga surrender lang mo. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang tulo ka kabhang sa kalibre 45 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya ni Nino Libona, News 5. Usa ka dispatcher sa Dalan Virama gipusil patay sa mga tawo nga sakay sa duha ka motorsiklo. Kini gi-aksyonan ni Nino Libona. Nagkaupa sa dalan ang patayng lawas sa biktima nga usa ka dispatcher. Human po sila sa nagsakay og motorsiklo pasado alas 4 kagahapon sa hapon sa Virama Street, Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo. Patay diha si Salim Tinibroso, 34 anyos, walay klarong address ug anha ra magkatulganan sa maong lugar. Samtang siya busy sa pagpanawag og mga pasahero, kalit kining gihunungan sa mga suspitsado nga nagsakay og motorsiklo ug ang angkas niini mipusil sa biktima. Siya nakaangkon og tulo ka samat pinusilan sa nagkadiyang parte sa iyang ulo ug lawas, hinungdan sa hinanaling kamatayon niini. Ang upat ka mga suspitsado nga nagsakay sa duha ka motorsiklo daling misibat human sa pagpamusil. Si Tinibroso nahimo usab nga ekstrador sa usa ka karwas diha sa dalan sa Virama. Siya bag-o lang nakagawas gikan sa Muntinlupa tungod sa kaso sa pagpangawat sa iyang mga customer sa karwas. Matod pa sa mga pulis, ang biktima nanugilo ng daan nga dunay buot mo patay kaniya human kini makagawas sa presuhan. Gani suway kining gipusil sa ngaging buwan apan swerte kay nahulog ang magasin sa armas sa gunman. So taon pa sa mga pulis ang motibo sa pagpamusil. Sanglit involved usab ang biktima sa illegal nga drugas. Itong victim kay kanisya nani siya kaso before, di kani siya munti, nani siya kaso sa pagpangawat. Then last month gi-try na ni siya pusil pero wa kabuton, hug ang magasin sa gunman ato. Kahapon nagsige na ni siya istorya nga pakyunon kuno siya. Ang igsuon niini nga si Alci Tinibroso nga taga Ilope Street, Barangay Calamba, nakurat na lang diyang gipahibaw nga gipusil iyang igsuon. Wala siya kasayuran sa posibleng hinungdan ini apan mikonfirmar nga iyang igsuon na priso na kaniadto. Namin na pay balo mo to sa Lupis nga
siya ko no gipusil mo to gadagan mo padong diri. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang tulo ka kabhang usa ka slag sa kalibre 45 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Livuna, News 5. Missing karon ang desk officer sa Cordova Police Station human kini nagunay og blotter sa pangalan nilang retired General Marcelo Garbo Jr. ug General Vic Luot nga matlo niya sakop sa sindikato sa drogas. Bugtong uniforme na lang sa pulis ug armas ang na-recover sa iyang mga kauban. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit. Nagbuntag ko niya og ampo nga magpakita lang siya nako magpabaho lang sa iyang kuan gud yung Naghilak kami atubang sa News 5 si Chona Kasiban, samtang nanawagan siyang bana nga si PO2 Ryan Kasiban kay wa na igkita sukad kagahapon. Katapusan nilang kita ni adto pang Agosto 9 dihang paingon kini mo duty sa Cordova Police Station isip desk officer. pauasa ka karon pa o pagita taon nako. Sa imong mga anak kasi na nimong pangita. Gabi ako ito nagpakuan jud ko nimo nga imo jud kung kuan man wa man gyud. Bisa lang gani ako alang number imong kuan nun tiksan lang ko nimo. Giingong daw sa nanamilit kini sa iyang asawa apan si Chona nagtuo nga buhi ra kini. Kagahapon sa alas 2:40 sa kadlawon, nagunay og blotter si PO2 Kasiban. Makita sa blotter entry niya nga gihinganlan niya si retired General Marcelo Garbo ug retired General Vic Luot nga sakop sa usa ka dakong drug syndicate. Human og blotter, milakaw kini og giabandonar ang iyang post isip desk officer dinhi adtong tungura, bitbit niya ang armas nga M16 Armalite rifle. Sukad kagahapon hangtod karon, wa na siya igkita pa. So according sa blatter niya, so General Garbo and General Luot are drug syndicate of the Philippines. Because of money protected by his men, the NP organization to stop illegal drugs. Signed sa iyang above sa iyang ngalan. Atol sa follow-up operation, na-recover sa mga pulis kining Goa upper uniform ni Kasiban, M16 rifle, pistol belt, sapatos, ug kining motorsiklo sa pulis didto sa kasagbutan sa Sitio Naga, Barangay Babagdos, Lapu-Lapu City. Matod sa hepe nga si Senior Inspector Jomar Medil, nanawag pa si Kasiban sa kanhi hepe sa Cordova ug nitugan nga dunay nagukod kaniya nga tawo rasab sa usa ka pulis. Iyahang gidala ang amuang hotline number, hotline na cellphone, mo ni kanang gamit sa desk officer. Mo to iyahang gigamit-gamit. So pagkakaroon na kong gitawagan kanat bridge. So probably siguro nalubat pa to. Nagtuos si Medil, why third party nga nalambigit sa pagkahanaw ni Kasiban. Ang classmate ni ini nga si PO3 Alex Noro, mihulagway ni Kasiban nga hilumon nga pagkatao. Wa sab kini naghisgot og problema ngadto kaniya. Hilumon nga siya pagkatao gud, bisa kumidyahan nimo mo katawa ra po di siya mo upin og istorya ba. Pero sa mga bag-o nga kuan, murag na kuan nga murag na si kuan kay nagpa tabang mo siya nagkughimo og kuan kining transfer of assignment. Malaumon ang pamilya ug mga kauban ni Kasiban sa trabaho nga makabalik ra siya nga buhi. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gipaimbestigar sa gobernador ang pagnegosyo og shabu sa mga binilanggo sa provincial jail. Usa sa mga drug pusher nga napatay kagahapon sa mga pulis, gikataho nga magkuhaan sa iyang supply gikan sa CPDRC. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Sintro lagi ng CPDRC because of these mga Kini ang pamahayag ni Gobernador Junjun Davide kabahin sa ulahing buy-bust operation sa Guadalupe Police Station nga misangko sa kamatayon sa usa ka drug pusher. Ang napatay nga pusher kagahapon sa Barangay Kalunasan, giila nga supplier og shabu sa CPDRC. Sa uban nga mga balita, ang napatay nga si Dem alias Papart gikataho usab nga adto magkuhaan sa iyang supply og shabu gikan sa usa ka binilanggo sulod sa CPDRC nga si Arman Tipon-Tipon. Ang halin sa shabu irimit ngadto kang Tipon-Tipon atol sa Dalaw kun pagbisita sulod sa prisuhan. Matud ni Davide, duna na siya gitahasan sa pag-imbestigar nga nagpadayon gihapon ang pagnegosyo og shabu sulod sa bilangguan.
Although nakadumog na ko ana sa PDRC, jails are the sources of drugs. If you watch crime and investigation kana sa cable, dahil taga-Bilibid, nag-interview, ang border mga ito, 70% of the drug trade comes from Bilibid. Sa Philippines, entire country. Ilan ang ipasa, abot mo lang sa PDRC. Matud sa gobernador, dunay pipila ka prison guards nga nalambigit sa pagpasulod og shabu, lakip sa mga cellphone sulod sa bilangguan. Gikansilar ni Davide ang dalaw sa mga piniriso hangtod karon ug wa siya'y plano nga ibalik kini. Although I approved yesterday, the other day, the request of Mr. Manansala, kaya doon na may graduation good sa mga inmates nga may pasar sa nahuman sa ALS. Also, and then the family, si Manansala requested, request po rin tingalin lang manambong ang members sa family sa graduation. Patay ang allowed two per inmate. Wala hatagi gibugaton sa gobernador ang signature campaign sa mga piniriso nga naghangyo kaniya nga ibalik ang jail consultant nga si Marco Tural nga ni-resign ni adtong Lunes. Matud ni Davide, nakasabot siya sa mga piniriso apan dili niya mahimong ibalik si Tural human kini mi-resign. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Department of Health na alarma sa grabing pagsaka sa dengue cases sud lang sa 7 ka buwan ining tuiga. Atong sayron ng detalye sa mga report ni Jinky Rusit. Base sa pinakaawahing record sa Department of Health Region 7, miabot na sa 8,354 ang natala nga kaso sa dengue sukad Enero 1 hangtod Agosto 6 ning tuiga. Sa maong ihap, 76 katawo ang gikatahong namatay, butang nga gikaalarma sa maong ahensya. Sa datos nga nakuha, mas taas kini karon og 140% kun itandi sa miaging tuig diin 17 lang ang namatay gikan sa 3,474 nga kaso sa dengue. Matud sa OIC nga si Dr. Sofia Mangkao, matag semana kung musumiter sa ilang report ang mga rural health units sa ilang buhatan. Nagtuo siya nga ang pagsaka sa kaso sa dengue gumikan kay naidukar na ang katawhan sa mga simptomas sa maong sakit ug dali na lang nga makareport sa ilang tagsa-tagsa ka RHU. There is a system, there's a system existing. Ang atong mga health workers in the health center will also report to us og pila ka cases ang ilang nakitaan sa ilang like mga barangay. Karong tuiga, ang top 5 local government units nga dunay labing daghang kaso sa dengue mao ang Cebu City, gisundan sa Mandawi City, ikatulo ang Toledo, gisundan sa lungsod sa Balamban ug ang Lapu-Lapu City. Gipaybaw sa DOH, padayon ang pagpanghatag nila og mga chemicals nga ibutang sa mga identified breeding site sa matag barangay. Kinahanglanon kini aron di na makapangitlog pa ang mga lamok nga mao'y tinubdan sa sakit nga dengue. Awhag ni Mangkao sa publiko, kanunay bantayan ang sakop sa pamilya kung makasinati og hilanat ug di kalimtan ang pagpa-check up dayon sa doktor. We really have to tell them na manlimpyo gyud ta, magkuan gyud ta ang mga atong mga butang nga maka-catch water, but of course rainy season naman gud karon, and then di pa man gud kuan ang atong climate no nga muulan og kusog dayon mo init. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka rehabilitation program sa mga drug addict ipahigayon sa Kapitolyo alang niadtong misurrender sa Operation Tokhang. Kini gi-action na ni Ray Pasaporte. Gisugdan sa Provincial Health Office o Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office ang ilang programa alang sa mga nisurrender sa Operation Tukhang sa kapulisan. Matud ni Dr. Zoraida Yurango sa Provincial Health Office, ilang nasabutan uban sa Pangulo sa Sipadaw, Carmen Remedios Durano Mica, ang hiniusa nga programa. Apan dili pa kini madali-dali pagpatuman sa programa, samtang gitino pa ang mga klase sa drogas nga gigamit sa mga misurrender. Then after that, i-assess sila kung unsa gyud ni sila nga klase. Are they just users? Are they pushers? Are they users pushers? Or are they going to develop withdrawal? Are they or are they do they really need rehabilitation? So assessment. Once na-segregate na to sila, so if they need rehabilitation, we will recommend for rehab. No? We will facilitate for rehab. It's not easy.
because rehab is a long process, rehab is expensive. Yeah, we all know na ato bayang mga surrenderies from all walks of life na atay na maka-afford na idili. So what for those na dili kung sa may atong maandam para nila. Ang mga barangay health workers ang ilang gitahasan sa pag-ila sa mga ni-surrender nga drug addict. Si Gobernador Junjun Davide nagkanayon mag-meeting pa sila alang sa budget og ipresentar ngadto kaniya ang nasabutan nga programa. Matud sa gobernador, adto niya kuhaon sa budget sa Sipadaw karong tuiga, umangayo siya og supplemental budget. Matud ni Davide, kinahanglan usab ang counterpart gikan sa local government units. Ang lalawigan sa Sugbo adunay 6 ka syudad ug 44 ka mga lungsod ug tanan adunay pulos adunay ni surrender nga drug addict. Ang pagitaan na ito nagpaagi yun, no? Kaya bago man, this is a new phenomenon, no? Kining pagsurrender, we never anticipated this nga mahitabo ni. After the President declared an all-out war against drugs, mga na ito nanggawas ng mga surrenderies, katong mga kaso ni voluntarily surrender, para hoping nga, tingali po sila, expect po sila nga, ma-rehab and then tagang livelihood. Muna itong gitanaw yun. And the Sipadaw is really onto that. No? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga personahe sa DOH nangandam na daan kung magkinahanglan og dugang medical team nga ipadala sa Kingdom of Saudi Arabia. Si Jinky Receipt sa detalye. Buwan sa Hulyo pa dihang gisugdan sa Department of Health Region 7 ang health and emergency training nila sa ilang mga personahe. Sa gayon nga dunay pagkuwang sa medical team nga mibiyahe karon paingon sa Kingdom of Saudi Arabia, andam na daan sa ilang augmentation ang rehiyon. Tuyo sa mga doktor ug nurse nga gipadala didto mao ang pagtan-aw sa kahimtang sa panglawas sa mga stranded OFWs kinsa hangtod karon ang nagpabilin pa sa maong nasod samtang nagpaabot sa ilang repatriation. Sa karon, wa pay request ang DOH Central Office apan andam sila kanunay nga mosanong sa direktiba. Naon nila ang atong maghimo sila og kanang psychological nato nga mga testing, no? And of course, physically, ato man gyud na sila tan-awon ug unsa ilang mga conditions, no? Especially in the campsite. Usa sa mga taha sa medical team nga gipadala didto sa KSA ang paghatag og psychological intervention aron pagsiguro nga sakto sa ilang panghuna-huna ang OFW nga naapektuhan sa krisis didto. Yeah, the really the appropriate medical services that we have to give to them. Before, of course, Psychological aspect. yes. Before they can come home, of course, they're already, i-assess na sila daan. Pagkakaroon libuan pa ka OFW sa tibok nasod ang tuwa pa sa Saudi Arabia human maapektuhi sa Again, sa pagkakaroon libuan pa ka OFW sa tibok nasod ang nagpabilin pa sa Saudi Arabia human maapektuhi sa financial crisis sa siyam ka mga kumpanya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Mga pulis nga mipasaka og duha ka kaso batok sa usa ka babae nga fiscal dili makig-settle og mupadayon sa ilang kiha. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Suway nga gisitol ang duha ka kaso nga gipasaka sa mga sakop sa Regional Special Operations Group batok kang Fiscal Mirian Castro apan napakyas ang pagkabut sa Judicial Dispute Resolution sa hearing kaganina nga gipahigayon sa sala ni Judge Francisco Sevilla Jr. sa Municipal Trial Court Branch 7. Si Fiscal Castro nagatubang og kaso nga malicious mischief og direct assault tungod sa pagsong ni Castro og mga kaubanan sa opisina sa Arsog 7. Niadtong Marso 9, buot ni Castro nga kuhaon ang iyang gikiha nga misurrender sa Arsog ug pugos nga gilungkab ang pultahan sa opisina sulod sa kampo sa mga pulis. Si Attorney Inocencio de la Serna nga gihatagan special power of attorney sa mga kanhi sakop sa Arsog 7 niingon nga nagkasabot ang mga witnesses ug ang pulis nga dili sila makigsitol ug ipadayon nila ang kaso. On my end also, nangayo po ko authorities sa Department of Justice to prosecute this case. And ang akong letter has been endorsed by the Cebu City Prosecutor's Office through Fiscal Rabillas for the DOJ to make a resolution on my standing before this court.
Matud ni Castro dunay mediation sa iyang gisangat nga damage suit batok sa 11 ka personnel sa RSOG 7 apan napakyas sa pagtunga ang mga pulis. Wala makauyon ang mga pulis sa mga kondisyon ni Castro nga pabayron matag usa kanila og 1 million pesos ug ipubliko ang pagpangayo og pasaylo sa fiskal. Matud ni Castro, mo file siya og motion aron iyang ipa-contempt of court ang 11 ka pulis sa hearing karong Lunes. So meaning to say, all the prosecution witnesses, the policemen are here now in Cebu City. But despite that, they did not appear. So thereby misleading again the court, which is a contemptuous act. Lawa siya kibaw sa balaod ug sa procedure because ang katungtuang mediation pa man to. Mediation can have 3 kuan kanang settings unya wa man dito, so na may in fact na schedule nga sunod nga mediation. So as far as that motion is concerned, it's just a mere scrap of paper kay wa pa man ma-completed ang mediation. So premature. Permiro pa to nga mediation. Permiro pa. So napay duha Napa, oo. So dili pa ma-cite og contempt. Di gyud wa gibasihan in law, and in fact it was just for good for the garbage can siguro. Matud ni De La Serna, tuag yasahin sa mga lagyong lugar ang 11 ka pulis nga kanisakop sa Arsog. Gipasalig ni De La Serna nga moatubang ang mga pulis sa korte kung gikinahanglan kini. Murag, sobra naman good ang mga fabrication of stories ang gihimo ninyo in every operations you make. Makaingon na gyud ka ba, fabricated tanan. Kay sa Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Adunay bagong military commander ang Central Command sa Armed Forces of the Philippines. Gipahigayon ang turnover ceremonies kaganihang buntag. Kini giaksyonan ni Leslie Vistil. Gihulipan sa katungdanan si Lieutenant General Nicanor Bivar human sa duha ka tuig niining serbisyo isip commander sa Central Command. Kaganihang buntag, gipahigan ang change of command ceremony nga gitambungan ni Armed Forces Chief of Staff General Ricardo Visaya. Si Vivar may retire gikan sa serbisyo sa edad nga 56. Emosyonal si Vivar nga nagpasalamat sa may suporta kaniya. This morning I am relinquishing this position with great pride combined with utmost gratefulness and highest regard for the groups of people whom I had the privilege of working with. It has been a great pleasure to work with a very able officers, and enlisted personnel, and civilian employees of the Central Command and the rest of the Armed Forces of the Philippines. Si Lieutenant General Raul Del Rosario mo'y mipuli kang Vivar nga commander sa Central Command. Matod niya, dako nga hagit ang katungdanan isip Pangulo sa Central Command apan andam siyang mudawat sa mong responsibilidad. Iyang gihangyo ang mga sakop niini nga moabag kaniya sa ilang mga misyon. Isa pong malaking karangalan sa akin na maitalaga sa posisyong ito. Malugod ko pong tinatanggap ang aking responsibilidad bilang Central Command Commander. Makakaasa po kayo na gagampanan ko ang aking tungkulin sa abot ng aking makakaya. Midayeg si General Ricardo Visaya sa nahimong kalampusan sa Central Command nang hinaot siya nga ipadayon sa bagong commander sa Central Command ang nasugdan nga kalambuan ni Lieutenant General Ricardo Vivar. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mayor Osmeña gikuhaan og police security escorts. Kini gimando ni PNP Chief Ronald De La Rosa. Anyang report ni Ryan Sarote. Gikuhaan siyang tulo ka mga police escort sa Cebu City Mayor Tomas Osmeña ni atong Martes. Gimbando ni PNP Chief Bato de la Rosa ang pagtangtag sa mga police escorts ni Osmeña lakip na ini ang controversial nga si SP1 Adonis Dumpit. Matod ni Police Regional Office Director Chief Superintendent Noli Talinio, gibalhin ang mga police escorts ni Osmeña sa probinsya sa Bohol. Ang duha ka mga police ang gikan sa Cebu City Police Office samtang si Dumpit na-assign sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section. Mo report na ugma sa bago niya nga assignment sa Dumpit sa Bohol. Matod ni Talinio, illegal ang pagka-assign kang Dumpit isip security ni Mayor Osmeña. Si kani Cebu City Director Benjamin Santos moong nag-assign kang Dumpit isip security ni Osmeña. Bugtong Chief PNP lang ang mahimong mo-assign og police security escorts. Hindi rin si City Director ang nagbigay ng security sa kanya. Si Dumpit hindi naman hindi niya alam kung sinong nagbigay sa kanya kay Mayor.
Mahimo maka-request og police escort si Mayor Osmeña ni PNP Chief De La Rosa apan dili masiguro nga mahatagan pa siya. Tuwa pa sa Amerika sa Osmeña og sa Domingo pa mobalik human sa iyang official leave of absence. Giulagway ni Consel Bebs Andales sa BOPK nga unfair ang pagtangtang sa National Police Commission sa gahom ni Osmeña sa pagkontrol sa kapulisan. Mato ni Andales, wa miagi og due process ang desisyon sa Napolcom ug wala hatagin higayon si Osmeña nga makapadayag sa iyang habig. Kalit kay kiwa magina not unless nga nakibaw mi nga naa day investigation, no? At least gipatawag ta si Mayor Tami. Apan nagtuo si Consul Dave Tumulak sa Team Rama nga dunay laing hinungdan nganong natangtangan og gahom sa kapulisan si Osmeña. Matud niya, wa tangtangig fuel allocation ang sakinan sa kapulisan. Padayon usab nga nagdawat og allowance ang mga pulis sa syudad. Mga bagong pulis lang ang wala hatagi og allowance samtang adunay pipila ka mga sakinan sa mga pulis nga wa pa niya gi-turnover. Bugtong gipadayag lang ni Mayor Tomas Osmeña nga gitugyan niya sa kapulisan ang pakigbatok sa gidili nga drogas. Gaan ra kayo ang rason. Nagduda ko nga doon na gini laing hinungdan, doon ay laing rason o hinungdan o nga nganong ginaan naman kay medyo bugat-bugat man nga kuan ka na bitang bugat-bugat na siya nga silot o gihatag ngadto sa Chief Executive. Alang saksyon ni Bisaya ang surote. Kagamhanan sa dakbayan sa Subo gihatagan sa kapulisan og 15 kaadlaw sa pag-surrender sa mga armas kansa mga lisensya may expire na. Kini gi-aksyonan ni Leslie Vistil. 249 ka mga armas nga iya sa City Hall pulos na expired og mga lisensya. Matud pa ni Chief Superintendent Noli Talinio, anhauna silang kustodiya ang mga armas samtang gihikay pa ang mga papeles sa City Hall sa pag-renew sa lisensya. May pasalig si Talinio nga tabangan nila ang City Hall sa paghikay sa papeles. Wala naman, hanggat na nasa amin yung custody ng firearms, dapat i-process na nila. Kasi considered those firearms na yan. For any deadlines or sa pag-turnover ng city? 15 days. Within 15 days yung binigay natin. Matud ni Talinio, aduna sila himuon nga legal nga mga lakang kundi nila makumbinser ang mayor sa pag-surrender sa mga armas sa dakbayan. Hantong sa ganun, pero we will try to convince. Wala namang rason kung bakit hindi nila i-turn over yung baril kasi tinutulungan naman natin sila na mag-process ng permit o license nitong mga baril na to. Si Cebu City Police Director Senior Superintendent Joel Doria may bisita sa Cebu City Hall aron pagpahibaw sa General Services Office nga supak sa balaod ang pagtener og mga unlicensed firearms. Base sa records sa Firearms and Explosive Division sa Camp Crame, may expire na ang lisensya niini niadto pang Marso 31, 2014 ug Marso 31, 2015. Gitambagan ni Doria ang General Services Office sa pagsurrender sa mga armas ngadto sa labing duol nga police stations. We will be looking into the possibility of talking with the GSO siguro as to the expired licenses ng mga firearms. Ano lang naman yun, nasa batas naman yun, implement lang natin. Nagkigtagbo usab si PRO7 Director Chief Superintendent Noli Talinio ni Acting Mayor Edgar Labella sa City Hall. Human gitangtangan sa Napolcom si Cebu City Mayor Tomas Osmeña og gahom sa pagdumala sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Matod ni Talinio, siya ang mo-supervise sa operasyon sa Cebu City Police Office, puli kang Mayor Tomas Osmeña. Hindi, naapektuhan na nga, diba? Naapektuhan na. Ang kung dito is kami, open pa rin kami. Lahat ng support ng PNP binibigay natin sa city government, especially yung maintenance ng peace and order sa Cebu City. Full cooperation pa rin. They assured us na susuportahan pa rin tayo. And likewise, we will be supporting the city government also, especially when it comes to the peace and order natin. That they assured us that we will work together hand in hand, collaborate, coordinate in our relentless fight against criminality in the city. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa bisan kanusa kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!